Magampo ta, mga igsuon. Hallelujah, Gyud o Dios, kami padayag sa amuang pagsimba kanimo tungod ikaw ang amuang madaugon nga Dios. Salamat o Lord kay ikaw maoy nagdala kanamo dinhi. Bisan luyo sa daghang mga pagsulay pero dili kami or wala kami napildi niini kay ikaw ang amuang Dios nga buhi. Nakigkauban ka kanamo karon o Dios. Ug ikaw ang amuang ginasimba. Salamat kaayo Ginoo ni ining tanan. Ug samtang kami moambit karon sa imuhang pulong, naghangyo kami sa imuhang balang espiritu nga dihog kanamo, magahatag kanamo og kaalam aron kami makasabot ug makakinabuhi ni ining imuhang pagtulon-an o Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag, palihog kog sulti sa imuhang abay, Happy Resurrection Sunday. Oh, salamat sa Ginoo. We praise and thank God, no? Salamat gyud kaayo sa madaugon nga adlaw nga iyang gihatag kanato. Welcome back sa mga bakasyonista, no? Basig ang imuhang abay diha gikan na og bakasyon, no? Welcome kaayo. Welcome sa Golden City Alliance Fellowship. Og dalipay ko nga nagkauban ta karong kabuntagon diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao gyud na ang ato ang giselebrar karon. Ako pong pagampo nga samtang kita maoy or daghan kanato naglaag-laag sa asamang mga dagat og asamang mga bukira. Wala nato gi kalimtan sa paghinumdom sa ato ang Ginoo, no? And I think that was the point of the family devotional, no? I hope nga nabuhat nato ang family devotional. Adunay upat, no? Last karong gabi ang family devotional kay nagrepresentar kana or nagtabang kanato nga dili lang man bakasyon ang Holy Week, no? Tinuod kay taas-taas ang atong bakasyon, apil pa ugma kay holiday ugma, no? Pero panahon pod siya nga mag-reflect, no? Maghuna-huna sa gibuhat sa ato ang Dios. Takahinumdum gyud ko nga sa una basta Holy Week naagyud na ang 10 Commandments nga salida, no, ni Cecil B. DeMille, no? Og ang si Moises kay ang aktor nga si Charleston Heston, no? Grabe yun na karaana. Ngalan palang daan, murag mo black and white na ang imuhang panlantaw ba? Tungod sa kakaraan. Pero that was what we do during that time. And halos memorize na nako ng 3 ka oras nga salida. Kay balik-balik nga ginalantaw ba? That was a good practice for me because it reminded me of God, of the Lord Jesus Christ, og ang maanindot nga istorya sa kaluwasan sa Dios. And I hope that we were able to do that, no? For the past few days. Og wala pa, napay one more chance karong gabi. Tapuka imuhang pamilya, mga amahan, unya ikaw maoy mangulo sa last day of our family devotional, no? I'm sure mapanalanginan gyud ang matag usa as we do that. Not because of kanang atong responsibilidad, kundi ang Dios mo'y mahimaya kung ang ato ang pamilya magkahiusa diya sa pagsimba kaniya. So, this morning, of course, ang ato ang ginaselebrar kay maumang gyud ang adlaw sa pagkabanhaw. Maunang maghisgot kita kabahin sa Lucas 24. Ato ang ablihan ang ato ang Biblia ni ining usa ka maanindot nga istorya, no? Part sa different stories of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Ato ang gitituluhan ang ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo ug pagwali, ang gipadayag sa pagkabanhaw, ang gipadayag sa pagkabanhaw. Tuguti ko nga magsugod sa usa ka istorya ni ining American violinist. Iyahang pangalan kay si Joshua Bell. Ako wala pod ko kailan niini sa iyaha, pero samtang sa ako ang pagka-encounter sa iyahang pangalan,
nahibaw-an nako nga usa ni siya sa pinakabantugan nga violinist sa tibuok kalibutan, nga he has been murag nagabuhat ni siya og iyang presentation of his violin in mga grande kaayo nga mga coliseums and orchestra, no? And matud pa ang iyaha kunong sweldo niini samtang siya mag-perform sa violin is around $1,000 per hour. That's per hour. So times 50, 50,000 kada oras. Grabe ba? No? Ingon ana siya kabantugan nga ang violinist. One day naay murag gibuhat siya nga social experiment nga niadto siya sa usa ka subway, nagsulob siya og baseball cap kining naa sa inyuhang tuo. Nagsuot siya og ordinaryo lamang nga sanina. Apan iyahang gidala kining iyahang pinakapaborito nga violin. It's a 1713 Stradivari violin. So karaan kayo, 1713 pa. And kining nga violin is so expensive nga gikawat na ni siya kaduha. May gani nabawi ra og iyahang napalit. And mauna ang iyahang ginagamit every time he would perform in great nga mga stadiums. So as naasa didto sa usa ka subway sa New York, nagplay siya sa iyahang favorite nga mga piece from Bach, Sebastian Bach, to other nga mga maanindot kaayo nga piece nga iyahang gimaster. Daghang tawo nga nagsigig panglabay, pero murag wala man nakaila sa iyaha. In fact, I think you can watch this sa YouTube as he continued to play different pieces for around siguro mga 10 minutes nga playing of beautiful music. Wala gyud, no? Naay uban nga mulantaw pero tiguro gadali diretso ra pud dayon. And ang ihang sweldo di ba kay $1,000 per hour. For the whole duration nga siya ga-play sa iyang violin, na may manglabay og mga sinsilyo, di ba? Mamana. He was only able to get $37. No? May na lang, 37 dolyares nang hatag dito kay nindot siguro paminawon. Pero wala gyoy very few lang ang gatagad, except for one woman nga murag naka-notice nga kaila man gyud kuan niya. Oh. So nitindog og dugay-dugay, and about 1,000 people passed by during that time nga naa si Joshua Bell, and nobody even noticed him except for this one woman. And after sa iyahang performance, niingon ang babae nga, nakakita ko sa imuha na nagperform ka ni adtong lugara. And because of that, si Joshua Bell murag, hay, salamat na aragyoy nakaila sa ako. Iyang giduol ang babae og iyahang gigakos. Well, we don't know kung unsa gyoy rason nga nganong wala na ilhan kining tawhana kay kita wala man puta kaila sa iyaha, di ba? Ay ambot og naay nakailaan ni. But I know that in their place he would have been kanang famous. Pero tungod kay gasulob siguro siya og ordinaryo lang nga sinuluban, dili kayo siya mailhan, people thought nga, uy, usara ni siya sa mga tao nga kanang gatukar-tukar lang aron murag manglimos in one sense, no? Makakwarta. And nobody even noticed about 1,000 people went except for this one woman. And this has been very shocking to a point nga nagsulat ang Washington Post nga og usa ka article about this encounter or this event. Unya, in fact, nahimo siyang Nobel Peace kanang prize in kining article. And one of the lines nga gisulat sa Pulitzer Prize author murag gave a very strong impact for this writer. Niingon siya,
si Joshua Bell, he is the one who is real. Those people are the ghosts. When people would think, wala ra ni siya, dili ra ni siya importante, and people wouldn't even notice him. But this writer who valued this amazing talent of this man, niingon siya nga, ang tinuod, kadtong ng labay, maotoy tinuod nga ghost. This is the real man. Mga igsoon, as we celebrated the Holy Week, we know that there are many people, no, daghang mga tao nga daghan pod og lain-lain nga perspective when it comes to the Holy Week. But I know, sadly, that there are many people who celebrated the Holy Week or even went through life without really recognizing our Lord and Savior Jesus Christ. Siguro they've heard of him, no? Nakadungog siya kung kinsa to si Jesus, kabalo siya sa unsay gibuhat. In fact, even some are very religious. Samtang nagbiyahe mi padulong sa hinguog kagahapon kay nangaligo man pud mi og dagat. Daghang yung area nga mga stations of the cross, no, mga crosses and all. And people would go to the mountains even, no, I'm sure dito sa Camiguin area na gyud na, no, pila ka stations of the cross. Yet in being very religious, usahay we miss the real Christ. No? And sadly, dili lang na siya during the Holy Week. Usahay pod kita mga Kristohanon because we are so busy with life. No? So busy in building, living, or kanang mapauswag ang kinabuhi sa ato ang pamilya. Sometimes we miss the Lord Jesus Christ. Especially sa kanang mga usahay nga makig-istorya siya sa atoa in a still small voice. Those are the times that we miss the Lord Jesus Christ. Bisan lang gani nga mo siguro sa gamay nga pagpahinumdom mo ingon si Jesus nga, "Oy, anak, dugay na ta nga wala ga devotional. Gimingaw na ko sa imuha. Pero tungod kay, late na ko. No, trabaho na. Lord, unya na lang gabi eh. Unya, pag abot pod sa gabi kay katulgon naman ko, Lord, kaapoy na. Ugma na lang. No? Maunay giingon nila nga, daghang ugma. Di mahuman ang ugma. We miss the Lord Jesus Christ. But I tell you, mga igsuon, dili lang man pud kita, no, ang naka-miss kang Ginoong Jesus. Our story this morning nga makita sa Lucas 24, actually, nagstorya sa duha ka disipulo nga naglakaw sila padulong sa village called Emmaus, samud sa Binisaya siguro Emmaus, no? Or sa in English Emmaus. Nga in fact, yes, they've been with the Lord Jesus Christ for 3 years, nakakita sila sa trabaho or sa paglihok ni Ginoong Hesus, pero somehow they missed the story and the truth about the Lord Jesus Christ. This is in Luke 24. The story behind this is humana ang pag-antos ni Ginoong Hesus. Usa ka semana niya nga pag-antos, namatay siya didto sa cross and he was alone when he died on the cross. In fact, he was so alone nga ang amahan mismo mitalikod kang Ginoong Hesus. Ug sometimes kining pagselebrar nato sa Sabado de Gloria, oftentimes murag relax raman, no? Ang atuag yung ceremony is naa sa Birnes. Usahay sa una kay numdum ko nga sa hapon na atay simba, Birnes sa hapon alas 3, unya magwali sa 7 last words. To a point nga usahay maabtan mi og kanang hapit na gabi pagkataasa nga pagwali, 7 last words good. Unya 7 ka speaker. Grabe. Kana nga celebration unya Sabado kay ang atong celebration na binignit. No? Sabado will boil down to a binignit.
Unya Domingo na dayon ang kaning kasadya kay usahay kay 5 AM nga pagsimba, no? Kay pagtagbo sa sunrise. Buhaton ka na nato na pod sunod nga tuig ba, no? Please remind us kay amuan sure ato aning buhaton. Pero Sabado is always credited to kining binignit. But you know, the Saturday is actually the lowest point of the life of Christ because it is in that day nga na-experience ni Ginoong Jesus ang panahon nga wala ang presensya sa amahan kauban niya. That is very deep. Lalum kay na mga igsoon because this has never happened. Wag yun din nahitabo. This is the lowest point of the life of Christ. Dili sa iyang pagkatawo, dili sa iyang pagkasakit, pero kinig yung panahon na nga gibiyaan sa amahan ang iyang anak, gipur out sa amahan ang tanan niyang kapungot nga dapat unta naa sa imuha ug naa sa akoa didto kang Ginoong Jesus. The lowest point of the life of Christ. And after that, ang Sunday is the time when He resurrected. And this is the day, no, sa road to Emmaus. And we know prior to this story nga, ang mga babayi mo ay nakakaplag una, nga wala na si Kristo didto, giingnan sila sa anghel nga, wala naman diri ang inyong manluluwas. Ayaw mo kaguol. Pagdagan sa mga babayi, ning report siya didto sa mga disipulo, si Pedro nga kadtong murag bag-o lang pod siya nang limod kang Ginoong Jesus, siya mooy dasig kayo nga midagan balik tinuod bagyud to because the voice of the women during that time kay dili na madawat sa korte. Mga babayi ra ba ang nagsulti nga buhi si Jesus? And that's amazing about the Lord Jesus Christ. Dili mga sikat o respetado nga mga tawo maoy ning report nga buhi si Jesus kundi mga babayi. Which is, ang ilahang voice in their culture at that time carries no weight. But then again, God uses even the foolish things of this world to shame the strong, to shame the wise. Dagan si Pedro padulong didto, uy, wala nagyud di ay. Samtang si Pedro ni dagan padulong sa lubnganan, naay duha ka mga disipulo naglakaw palayo sa lubnganan and their face was downcast. Gool kaayo. Naglakaw sila padulong sa Emmaus, a village in dapit sa Jerusalem, around 7 miles, matud pa ni Dr. Luke. Unya, samtang galakaw sila, istorya sila kabahin sa nahitabo. For the last days, istorya sila kung unsa sila kamalipayon kadtong pagsulod ni Jesus, the triumphal entry where people are carrying palms, no, and they're saying Hosanna to the Lord Jesus Christ, kay siya ang manluluwas, siya ang hari sa Jerusalem. Apil sila didto, maikagon kaayo. Pero siguro na sila'y pagduda nga nganong ang atuang king gasakay man og donkey, dili man grand chariot. Pero sige lang, He is the King of the Jews. But then, days later, nadakpan man, gilatos man, namatay man. Ngano man roller coaster of emotion. Lipay kayo, kalit lang bog. Nawadag padglaom kining duha ka disipulo. The Bible says nga ang usa niini si Cleopas, the other person is not named. Way ngalan ang katulang usa. In fact, they are not even part of the 12 disciples. Siguro part sila sa 72. Katong gisugo nga partner mo. In fact, siguro kini silang duha mo ay partner unya didto nagwali kabahin sa gingharian sa Dios. But they were hopeless during this time. But the good thing about this, my friends, is ang pagpakita ni Ginoong Jesus sa kadtong siya na banhaw, kay wala lang didto sa mga tao nga sa 12 disciples. Yes,
Nagpakita siya sa mga disipulo, nagpakita siya especially kay Pedro. Pero nagpakita po siya niining seemingly insignificant disciples. Si Cleopas o wata kaila kinsa ning ikaduha nga disipulo, pwede siguro ibutang nimo imong ngalan aning ikaduha nga disipulo. And this is a wonderful truth kay dili lang di ay nga si Jesus nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadtos mga pastor, mga bishop, mga kardinal ug mga kinsa mang sikat ug maalamon nga mga tao. But Christ also reveals himself even to ordinary people such as you, such as me. In fact, usahay nga maghuna-una ta nga nganong naamang ko diri simbahan oy. Usahay maghuna-una ta diri ra ko sa likod para dili ra kay ko matagad. Labi na og mutawag na ang leader diri nga palihog tindog kung kinsay first timer no. Di ko matindog diri ra ko no. Di bitaw sila kabalo nga first timer ko. But even if you are there, diha la ka sa suok-suok. Don't ever think nga God will not be able to come to you in a mighty way. Nga ang revelation ni Ginoong Jesus kay pararas kadtong kada-adlaw gasigig simba. No, or grabe gyud kada-adlaw gyud ba? Or kada Domingo gaanhi gyud. Or sa amo alang diri nga naa sa pulpito. The Lord also reveals himself even to ordinary men. And for some of you who are wondering nganong giimbitar man ko sa akong kauban nga mosimba diri. I tell you, the Lord has a plan for that. Na ay plano ang Ginoo, and He can and He will be able to talk to you and reveal Himself to you. Even if you think nga dili man ko usa ka importante nga tawo. Kini nga part of the resurrection is something very significant because the Lord Jesus Christ nag-reveal sa iyang kaugalingon even to these two people nga mura man sila way gamit or way hinungdan, ordinaryo lang yun nga tao. But amazingly, Jesus went to them. The verse in versikulo 15 ug 16, ug samtang nagsultihanay sila ug nagpangutan-anay sila, si Jesus miduol ug mikuyog kanila. Apan ang ilang mga mata nahipugngan aron dili sila makaila kaniya. And this is amazing. As I was reading this again and again, balik-balik, gipugngan. Wala ingon nga, wa sila kaila, kundili gipugngan sa balaang espiritu, nga sila dili makaila kang Ginoong Jesus. In fact, after ani nga istorya, si Jesus nagpakita pod sa iyang mga disipulo, daghan na nga mga tao, wala pod sila kaila, unless niingon si Ginoong Jesus, ako man si Ginoong Jesus, ug sila na hingangha. Well, probably kay lahi na ang porma ni Ginoong Jesus. At this time, many scholars would say nga si Jesus naana sa iyang glorified, resurrected body, which we will all have sa panahon nga mubalik si Ginoong Jesus, nga kita tagaan na pod og bag-o nga panglawas, nga dili na madunot. Probably siguro mo nang di kayo sila kaila nga, uy, murag, guwapo naman. Pero hinumduman gihapon nimo nga naa gihapon ang mga samad ni Ginoong Jesus during that time nga iyang gipakita kang Tomas nga the doubting Thomas mo ilang angga. But I believe it's really more of the Holy Spirit nga dili or gipugngan sila sa balaang espiritu aron makakita kung kinsa gyud si Ginoong Jesus. But they are religious, kining duha ka mga tawo, kabalo sila. Nakakita sila sa kinabuhi ni Ginoong Jesus ug sila nakig-uban ni Ginoong Jesus. Miduol si Ginoong Jesus kanila, wala sila kaila ug nangutana si Ginoong Jesus, unsay inyong giistoryahan? Ingon sila, katong panghitabo sa Jerusalem, sa karong simanaha lang. Unsay nahitabo? Kini nga pangutana. Nang lapas. Unsa bang mga butanga? Niyo sila, asa man kang planeta di ay gikan? Niadto ba kag Jerusalem? Bisag wala siguro sa Jerusalem, nakadungog ni ining dako nga panghitabo nga si Ginoong Jesus
whom people thought nga mao ang Mesiyas. Gisaysay in fact sa mga disipulo kung unsay ilang panlantaw. Nagkuyog mi kaniya for many years, 3 years. Nakakita mi og nakakaplag mi sa iyahang gahom ug sa iyahang amazing nga gipangtudlo, mga pagwali. Grabe gyud. Ang amo ang paglaom among gihatag kaniya. We were hoping, sa in English, that He was the Messiah. Nga maoy muluwas kanamo. Again, ang kini nga panlantaw, dili man espirituhanon nga kaluwasan, kundi ang kaluwasan gikan sa mga Romano o gikan sa mga Hudiyo, mga religious leaders. Political nga hari ang ilahang panlantaw kang Ginoong Hesus nga maoy muluwas kanila. We placed our hope on this man, ingon siya. Pero gidakop man paita. Gidakop man siya. Gisulti nila kung unsa ka maayo si Ginoong Hesus, pero ang pagsulti sa bersikulo kay ang ilahang dagway guul kaayo, perting guula. Their face was so downcast. We were hoping that He was the Messiah. That's the exact words. So wala na ang ilahang paglaom nga sa miaging adlaw lang dasig kaayo. Abot na gyud ang Mesiyas. Mauna ning panahona nga siya na'y mahimong hari. Agoy namatay. Ngano man ni. Gidakop namatay. Pero nakadungog lagi mi nga naay mga babae nga niadto didto sa lubnganan ug niingon sila nga wala na. Wala na daw ang lawas ni Ginoong Hesus. Pero ang ilahang nawong gihapon samtang gaistorya sila niini pagkaguula gihapon, which means wala sila mituo sa gisulti sa mga babayi. Now this part of the story is very interesting kay anong nangutana pa man si Jesus? Unsa bang mga butanga? Kabalo naman si Jesus. Nganong nangutana pa man siya niini? Well, I think kini nga part shows us kung unsa gyud kapasensyoso ang atoang Dios. Unsa siya kapasensyoso, unsa siya ka mapahiubsanon, unsa siya ka mahigugmaon nga maminaw siya bisan sa atoang mga ignorante nga mulo. Nagpakita kini nga ang pasensya, pagpaubos ug gugma ni Kristo maminaw bisan sa atong pagkaway alamag. One writer would say nga it was like Da Vinci, Leonardo da Vinci, asking a small child, how do you paint? O niya, with ignorance, ang bata maingon, sayon raman ang magpintal or magpaint, tanawa ko. Jesus asked, what things? Kay gusto siya maminaw ni ining duha ka disipulo. Kung unsa sila kaguol, kung unsa sila kawalay paglaom, kung unsa ka sakit ang ilahang gibati, samtang galakaw sila 7 ka kilometros padulong sa village of Emmaus. Oftentimes, we are like these disciples. Imagine na bagod, ug makahinumdum ka sa mga pag-ampo nimo sa una sa Ginoo. Dili ba nga usahay ang atong pag-ampo kay mura mag pag-ampo sa usa ka ignorante? Mangutana pa ta nga, Lord, nganong imo mang gitugot Ginoo nga magproblema ko? Di ba? Those are questions of an ignorant person, mga way alamag. But we often do that. Kay labi na sa panahon nga murag wala tay paglaom tungod sa kalalom sa atong mga problema. But the Lord allows us to do that. Ang ihang pasensya ug paghigugma kanimo ug kanako, maminaw siya. So bisan og usahay way pulos ang imuhang pag-ampo,
Abi nimo nga nganong musulti pamangkuan is Ginoo oy nga murag wa man ni padulngan. Sige lang. Kay ang Ginoo mangutana man unsa di ay imong gibati anak. But don't be mistaken. Kay the Bible is very clear nga bisan ang tanan nimong panghuna-una, tanan nimong gibati, tanan nimong gibuhat, dayag na sa Dios, kahibalo ang Dios, ganahan lang gyud siya maminaw sa imuha. Just like we want to listen to our children also, di ba? Mas kabalo man ta kaysa sa atong mga bata. Mas nakaila man ta sa ilaha, bisan sila kailas ilang more than they know of themselves. Kabalutas panghitabo. Pero mangutana man ta nga unsa man day nahitabo? Dong. Nakabalugog kagod kung unsay nahitabo. But you just want to listen to your child because you love your child. And this is what Jesus did. Bisan og ang gisulti ni ining mga tawhana, layo ra gyud giwali ni Ginoong Hesus for the past 3 years. But Jesus listened to them. And I want to tell you that Jesus wants to listen to you as well. Bisan usahay ang atoang pagampo, layo ra kayos gisulat sa Biblia. Oftentimes we misunderstood who our God is, but He wants to listen to you. And I tell you, kabalumang gihapon siya. We have a high priest who empathize, nakasabot sa atua. In fact, there's a hymn that says, there's not a friend like the lowly Jesus. Niingon kini nga awit nga, Jesus knows all about our struggles. Kabalo siya. He will guide till the day is done. Giyahan ta niya. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. No friend like Him is so high and holy. No, not one. No, not one. Yet no friend is meek and lowly. No, not one. No, not one. Mapahiubsanon ang ato ang Dios nga maminaw siya bisan sa imong mulo nga usahay way pulos. Usahay ang atong wider group leaders pasayloan na lang mi or pasayloan na sila kay di na sila maminaw sa imuha kay usahay nga wa man ni pulos iyang gipang istorya. Pero tungod kay wider group leader lagi, maminaw gihapon na siya nimo, magsige hapon nagngisi. Pero sa kasing-kasing ano niya nga wag yoy pulos ning tawhana. Pero sige lang, minaw ra gihapon ta. But our Christ is not like that. Bisan og kabalo siya nga di man gyud ni mao. But His heart is for us. He loves us. That's why He wants us to pray. Magampo. Kay gusto ang ato ang Dios maminaw kanato, mga igsuon. Pero ayaw pod og kanang pag-pretend or pag-assume nga naminaw lang ang Ginoo ug wala pod siya buhaton. Labi na og sayop gyud ang imuhang mga gipang storya sa Ginoo. Kay after sa pagsulti niining mga duha ka disipulo kabahin sa ilang gibati, grabe man ang pamadlong ni Ginoong Hesus. Tanawa, 27. 26, wala na ko gisulat. Pero niingon si Ginoong Hesus, "Hoy, kamo, mga buang-buang." Grabe nga pulo. Grabe mong puning mga binisaya. God sa English kay social nga gamay. No? Foolish. Social gamay. Pero sa binisaya, buang-buang man mo, oy. Wa man mo nakasabot. Tulo ka tuig mong sigig paminaw sa akong mga pagwali. Wa gihapon mo kasabot nga ang anak sa Dios kinahanglan moagi ni ining mga butanga. Ug sa ikatulo nga adlaw, mapadayag ang iyahang himaya. Usahay, yes, the Lord wants to listen to us. Pero kung ang ato ang gipang istorya kay tuag yun perting layua, no? Ang ato ang padulngan kay didtos El Salvador, pero ikaw ming drive ka padulong din his Butuan nga area, badlungon gyud ka sa Dios, badlungon gyud ka sa Ginoo, i-correct gyud ka kay amahan man siya nga nahigugma kanato. Di kaniya pasagdan nga masaag. Usahay mga igsoon ang pagbadlong sa Ginoo kay pinaagi sa church, sa simbahan.
pinaagi sa imong wider group leader, pinaagi sa imong accountability partner sa imong kauban sa church. So don't be angry kung ikaw badlungon sa imong igsuon sa pagtuo. Bisan og ang kana nga pagbadlong, oy murag dili man siya sakto nga pagbadlong or kulang ang impormasyon, but always look at the positive side. Kung unsa man gyud to ang tumong nganong gibadlong ko, na amang gyud nay kamatuoran, bisag 1% lang nay kamatuoran ana, didto ka mag-focus dili sa sayop nga pamaagi or sayop nga impormasyon nga gibadlong kanimo. That's why when Jesus said nga, oy sayop gyud ang inyong pagtuo kanako, in verse 27 he talked about sugod kang Moises hangtod sa tanang mga propeta, gisaysay ni Ginoong Jesus kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Remember that these two people are Jewish people ug kahibalo kaayo sila sa balaod ni Moises ug sa istorya sa Israel gikan pa sa Exodus. And Jesus started there kay mahinungdanon man kaayo kining panghitabo sa ilahang kinabuhi. So Jesus gave them a lens actually. Ang mga religious leaders also have their lens, mura og eyeglass, nga kung magbasa sila sa pulong sa Ginoo, ingon ani ang pasabot. But Jesus gave them a new lens, perspective from God, aron ang ilahang pag-interpretar o pagsabot sa istorya ni Moises padulong sa mga propeta hangtod sa Mesiyas nga natawo si Ginoong Jesus. That is the correct interpretation of God's word gikan sa panlantaw sa Dios. Kay daghan man nga mga pagwali kabahin sa pulong sa Ginoo nga di gyud na insakto. So I tell you, brothers and sisters, as you listen to many preachers nga naa diha sa YouTube, be always on guard. Sakto ba gyud ni? Ug maminaw ka ni Joseph Prince, always ask the question, sakto ba gyud ni ang iyang pagwali? Kay daghan og mga pagwali nga dili sakto, which is why naabot sila sa conclusion nga sayop. Ug niingon si Ginoong Jesus, balik ta. Mag-Bible study ta. Gikan kang Moises hangtod sa mga propeta, hangtod sa ako ang kinabuhi. And that would have been very long. 7 kilometers, kulang ra siguro kung paspas ang imuhang lakaw. Siguro lakaw, unya, hunong. Lakaw na pod, hunong, hantod ng ngit-ngitan. Jesus was trying to tell these two disciples nga ang tanan nga mga panghitabo sa Old Testament is always pointing to Him as the Messiah. Jesus Christ is central to our faith and to the Bible. Ang bronze nga snake in John 3:14 nga kadtong gisaka aron niingon si Moises nga kung tan-awon ni ninyo nga bitin mga ayo mo sa inyohang mga gipamaak, no, mga poison because of the snakes. So as people looked at the snake, Jesus was telling them, ako to. That was me. The sacrifice of the book of Leviticus, the perfect nga fulfillment of that is me. Ingon si Ginoong Jesus, ang katong lamb nga gipalayas nga giampuan sa mga pari nga ang tanan nga mga sala sa Israel tuwa didto sa gipalayas nga karniro. That was me. The fulfillment of that is the Lord Jesus Christ. Not only that, the high priest, the perfect high priest, that's me, the Lord Jesus Christ. So everything from Moses to the prophets was through the lens that the Lord Jesus Christ is the fulfillment of all those. Ug samtang naminaw kining duha ka mga disipulo, nag-ingon sila nga murag gadilaab ilang kasing-kasing. Gadilaab sa kamatuuran kay ilahang nasapnan kung kinsa gayud kining gilansang. Wa man sila nakailang nga mao di ay ni. Naabot sila didto sa lugar
kung asa na sila gapuyo unya mulakaw na unta si Ginoong Hesus. Ingon siya, oy, ay sa pwede ka mo padayon adto tas balay. Manihapon ta. Unya padayon ni mi og wali kabahin sa kaning imuhang ginaistorya karon. Usahay mangutanan na punta nga, uy, nganong nagpalugit ba si Ginoong Hesus diri? No nga, adto sa ako ha. Nagpalugit ba si Ginoong? Uy, ayaw sa diri sa ta kaon sa ta usay god nga kanang naay kaon ba no? Labay-labay po ka dito sa naay pista. Kaon ta silingan. Dili ra ko. No. Inana ba si Ginoong Hesus? During this time, actually this kind of situation is not or uncommon, or I should say nga common ni siya sa Biblia. Remember katong si Jacob nag-wrestling sa usa ka angel, it was God. Nga nagpapildi gani ang Ginoong, pildi ka ni kuan Lord, pildi ka ni Jacob. Unya ingon si Jacob, adi ti ka buyan hantud di ko nimo panalanginan na kadlawnan na lang. Liman kag anghel nga mopildi og kanang minilyon ka or linibo ka armies. But actually, it's God whom he is wrestling with through the image of an angel. Okay, sige, buyin ako. Usahay kay mag-ingon ani ang Ginoo. Just in order to listen to our response. No nga, tinuod ba gyud nga gihigugma ko nimo, lakaw ko bi. Niingon man ang duha nga, Lord, kinahanglan pa mi more pa, Lord. We want more of you. Sometimes God does that to us. Di ba? Nga makuan ang Ginoo kinang gigugma bagyog ko niining akong anak. Nga Lord, more pa Lord, we want more, I want more of you. Ganahan pa ko makigsandurot kanimo, no? Makig-fellowship sa imuha. More. And which is why Jesus said nga, okay, adto tas inyong balay. And then they broke bread. Nagpasalamat si Ginoo, si Jesus, unya they broke bread, unya nagkaon sila. Nga when you look at this, people would sometimes say nga, Lord's Supper ba ni? Communion ba ni siya? Technically not yet. It's really just a fellowship, nangaon sila. Pero tungod kay the bread, Jesus broke the bread, dili broke a bread. Naa siya perspective nga mura pud ni siya og kadtong the Passover meal. So murag connected gihapon siya sa communion, pero it's really more of an intimate dinner panihapon. So after the breaking of the bread, naay nahitabo nga very interesting. Ug sa nagtambong siya sa kananan, uban kanila siya mikuhag tinapay og nanalangin ug kini iyang gipikas-pikas gihatag kanila, no? There's a sense nga mura siya og communion. Ug unya nabuka ang ilang mga mata ug ilang naila siya ug unya nahanaw siya sa ilang mga mata. Naila nila si Ginoong Hesus. It's actually two things that are here. Una, sa kadtong pag-interpretar, pag-Bible study ni Ginoong Hesus, kabahin kung kinsa siya, inubanan sa intimate nga fellowship nila through food. Kining duha ka butang maoy gigamit or pamaagi sa balaang spirito nga giablihan ang ilang panlantaw nga, uy, si Jesus man di ay ni. Unya nawala si Ginoong Hesus. Two things mga igsoon, these are very important for us Christians. Ang sakto nga pagbasa ug pagsabot sa Biblia ug ang ikaduha mao ang intimate walk with the Lord will allow us to see things sa perspektibo sa Dios. Ang intimacy, ang atoang pagkasuod sa Ginoong Hesus will help us see kung kinsa gyud ay si Ginoong Hesus ug unsa gyud ay ang iyahang plano sa atong kinabuhi.
Oftentimes we ask this question, Lord, unsa may akong kaugmaon? Asa man may padulong pamilya? Lord, unsa may kurso akong kuhaon? Lord, unsa may ako ang mo abroad ba ko, Lord? Or magpadayon ko ani ang ako ang trabaho? And all of these things. And oftentimes we ask our leaders, unsa may God's will sa akong kinabuhi? Mga igsoon, ang paglamdag sa Ginoo is always in these two things. Sa ato ang pagtuon sa iyang pulong, sa pagbasa sa iyang pulong, ug ang ikaduha, ang kanunay nato nga pakigsandurot sa Ginoo through prayer, through our devotional, that the Lord is always with you. And these two things will open our eyes, not mere dili lang kung kinsa ang Dios, kundi kung unsa poy ato ang buhaton as we are waiting for the second coming of Christ. Now my friends, human ani mag-communion punta. Oftentimes in our communion, ato lang panghuna-una nga kining pan ug kining bino helps us to look back nga adunay lalom kaayo nga appreciation of what Jesus Christ has done to us. No? In remembrance of me, that's always our perspective. Yes, that's true. Pero igsoon, ang communion is also not merely looking back, but it's also looking forward. To what? Sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Oftentimes, kini nga part of the communion kay ato ang wala kaayo tay lalom nga appreciation. But it has to be nga kung unsa kalalom ang ato ang appreciation of looking back, it's also the same thing of our appreciation of looking forward. Dapat lalumpod na. Because when these two disciples would think about the breaking of the bread, maghuna-una ni sila sa kadtong Passover meal when Israel was enslaved. Naa sila'y dako nga pagsakripisyo, bugat kayo ang ilahang trabaho, unya slave sila sa sayop nga hari nga si Paraon, nga wicked kayo kabahin sa ilaha. And it was that time that God saved them. And they celebrated that through the Passover meal. And in reflecting also to our communion, yes, we remember the past. We remember the Lord Jesus Christ. But we also look forward in solidarity to those who are hurting, kadtong marginalized, neglected in the society, the social injustices that are happening around. We have that responsibility, and that is what Jesus also did when He was alive. Kinsa may kauban niya gakaon kanunay? It was the sinners and the tax collectors. To a point nga ang mga Parisiyo niingon nga, Jesus, nganong nakikaon man kakauban kanila? But Jesus loved them. And ang communion nato and the Passover for them, ang ato ang communion should also have that kind of depth as we are looking forward sa pagbalik ni Ginoong Hesus. We look around, daghan man og mga tao diri nga pobre. Nganong pobre man sila? Anaabay kaluoy sa akong kasing-kasing aron mutabang sa mga pobre. Kay that is what Jesus did. So you see, these elements are looking back and looking forward. And it should help us to live the real Christian life. Being responsible in solidarity sa kadtong those who are suffering. Giablihan sa Dios ang ilahang mga mata. And this is one of those things. Their responsibility as Christians, dili lang ang pagkaila nila kang Ginoong Hesus. So at that time, ilang kasing-kasing gabaga, bisan og ngit-ngit na, nibalik sila dito sa ilang mga kauban sa Jerusalem, og sila nagsadya nga nag-ingon nga buhi, gyud si Ginoong Hesus, buhi gyud ang ato ang Dios. And that they became part of these people in the book of Acts, who in solidarity with those who are suffering, nakigsandurot diha sa fellowship,
nagbuhat sa buluhaton, bisag lisod, bisan og adunay kasakit, but then they are serving the Lord because they knew kung kinsa gyud ang ilahang giserbisyuhan ug nakahibalupod sila sa ilahang mga responsibilidad. Mga igsuon, let us remember this, nga ang pagkabanhaw kinahanglan mo padayag sa nagdilaab natong kasing-kasing para sa tinuod nga Kristo. Resurrection is not merely an event nga yes, nabuhi si Jesus sa una. Buhi siya sa una. Ambot karon, naamang gihapon siguro kay gasimba pa man ko. But what about looking forward sa pagbalik ni Ginoong Jesus? Ang uban kay, yes, mobalik si Ginoong Jesus, maglingkod lang ko diri. Hulat lang ko hantod mobalik si Ginoong Jesus. Brothers, we have a responsibility gikan kini sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus ug dapat mutuklod kana sa atong kasing-kasing nga magdilaab aron mutuman sa unsay gusto sa Dios para kanimo ug para kanako. Naa ba mo ang pangutana ron, naa ba na nga effect ang resurrection sa imong kasing-kasing karon? So when you think of mga katawhan didto, nga the poor are getting poorer, the rich are getting richer, gadilaab ba imong kasing-kasing ana? Nga kung ang mga politiko nidagan ang nakadaog lang, na may bagong balay. Gwapo naman kaayo sila og mga dagko naman kay mga yuta didto sa lain-laing lugar sa Claveria uban pa. Nagdilaab ba imong kasing-kasing ana? Sa imuhang pakigsandurot usab sa mga kauban nato diri sa GCAF nga who doesn't have economic nga status pareho sa imuha, naa ba na nga kabug-aton? Because that is our responsibility tungod kay gibuhat mampod na ni Ginoong Jesus. Yes, I pray that as we celebrate the resurrection, dili lang ni siya murag birthday, usa lang ka event, kundili mutuklod kini nato nga magdilaab ang atong kasing-kasing para pod sa mga gipamiyaan, marginalized, neglected, hurting people in our society. Mag-ampo ta mga igsoon. Ginoong Dios, salamat sa imuhang kasakit ug kamatayon didto sa cross. Samtang kami, Lord, nag-celebrate ni ana karong simanaha or sa Holy Week. Ug samtang karon pod Ginoo amo ang giselebrar ang imong pagkabanhaw. I pray, O Lord, nga ang kasing-kasing ni Ginoong Jesus mapariho usab or mupitik usab diri sa among kasing-kasing nga pariho kami og pinitik ni Ginoong Jesus. Nga una, Lord, amo ang makaplagan kung kinsa gayud si Ginoong Jesus pinaagi og tungod sa iyahang pagkabanhaw. Nya at the same time, Lord, ang amo ang responsibilidad isip mga niluwas ni Ginoong Jesus. Amoa usab mabuhat ug aduna pud mi kabug-aton nga buhaton gayud kini o Dios. And I pray that this will be the impact of the resurrection in our lives. Lord, una Ginoo, nag-ampo ko sa akong mga kaigsuunan who right now, because of many social injustices, naga-experience og kasakit o Dios sa ilahang kinabuhi, kabug-aton o Dios. They are suffering, they are poor right now.
tungod sa mga ginabuhat, sa mga daotang mga tao, Lord, niining among katilingban. Tabangi sila, Ginoo. I-provide ang ilahang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ug I pray, Lord, nga ikaw mahimong suod kanila karong panahon na. Nakasabot ka, O Diyos, sa ilang gibati because you were also left alone. You experienced a social injustice nga gipasanginlan ka, Ginoo, sa sala nga wala nimo gibuhat. So I am praying for those people who are hurting right now, who are suffering karong panahon na because of corruption in our government, sa mga social injustices that are going on around, sa mga balaod, Ginoo, nga naghatag lamang og advantages para sa mga dato og adunay gahom niining amo ang society. I'm praying for them, O Lord. Ginoo, nagampo pud ko sa matag usa namo ka mga kaigsuunan nga naa dinhi. Nga aduna pud mi kasing-kasing, O Dios, nga makighiusa, mutabang ug mahimong maluluyon para kanila nga nagsuffer. Because Lord, you have made it clear nga ang imuhang sufferings dito sa cross is in solidarity, pagpakighiusa sa kadtupod, Lord, nga mga gisakitan, gimaltrato o ginaabusaran niining kalibutan na nga gipanguluhan sa mga yawa ug sa iyahang mga demonyo. Lord, ang imuhang kadaugan kay dili lang kadaugan nga spiritual. Apan kadaugan pud kini, O Dios, nga naglantaw kami nga one day aduna pud kami lawas nga glorified body, that there are no more pain, no more tears. Wala na'y kasakit, O Dios. Apan, O Dios, dili lang mana, Lord, sa kanang imuha ng pagbalik, kay responsibilidad pud namo na karon nga muhatag, makigsandurot, makigkauban sa kadtong mga gisakitan aron sila makadaog, mahimong madaugon pud, Lord, niining lawasnon nga kasakit pinaagi kang Ginoong Jesus. Help us to serve people in a holistic manner. Tabangi ang GCAF, O Lord. Tabangi mi nga makighiusa aron tabangan ang mga masakiton, ang mga marginalized and neglected, not only in their spiritual aspect, but even in their physical aspect. Tabangi mi, Lord. Tagai mi og kasing-kasing, Ginoo, nga gabaga ug nag-desire nga mutabang kanila. And as we will have our communion, may it be nga maupod na ang amuang bation karong kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.